laban. Nindutas kong bagong issue karon ay. Siya ni sniper. Ano murapid man. Bro, pwede na ni. Kini. Naanag yung bagong issue. Mahanlok nito sila sa kuwaw. Manakop ko. Wala mo ko'y ticket, Ribay. Saan ako pagpanakop? Wala ko'y ticket. Ay, online na lang kay kusog namang online transaksyon, online na lang. Pastilanan ka puya, ginaaning maprantat na motor eh. Master tinda ko wag buslot. Asa mong vulcanizing shop diri ta pita eh. Nana po ko diri sa kong pwesto, sa akong dalan kay murag ako na may tagi diri kay ko man hari-hari. Karon manakop na po ko magpaabot ako why risk to wireless ninja complete violation. Matay layo-layo ba yung vulcanizing dre. Pero sige lang, ibaktas ko na lang ni. May nalangsad, exercise na ko para mamayat ko. Hinayang na lang dito tulak. Ay! Sakto oy, nanakoy first dako punon. Kini. Hala, dakop. Pero okay man di man dakpon kay flat man yung motor. Oy. Boss, mayong hapon. May hapon boss siya to. Kanang boss, lisensya og rehistro. Ha? Unsa lisensya og rehistro? Kita nga akong gitulak ni. Di man ubuta, kita man ko. Ay sus, astila ninyo nanapon yung style niyo ba? Atik-atik mo tulak siya motor. Pagabot sa unahan, sakyan. Ayaw na. Di na ko maliban ng inana. Ay, lisensya. Na, sir. Wala dyan ko nang-atik ni mo, sir. Flat yun akong motor, sir. Jesus, flat? Mas flat pa yung ilong, anak busing. Inoot nila, sir. Kanawa, ragot. Daw. Flat? Ay. Flat mang yun ay tinuod, no? Pero, ay, nagkatingala ng flat na kay. Dako mong bukay kaglawas, God. Gabi naman ay mo, sir. Panaway naman nadala mo, sir. Ay, di, mang God. Kaya ang bagay mong magamito ni mo service, dump truck. Ang naman ay muhang kalawat. Wala ka daw si mga motor ng taon, bro. Nabuslot, Rane. Kinakatamak o gite. Nabuslot ra ni wala ka palit og ligid. Wow, wa ka palit og ligid. Problema pa nako amo palit kag ligid. Ay di pa sa ingon nga problema ho nimo og ligid, sir. Ako lang mapagi alang ko kay para mababulkit ang motor. Sus, atik ra ni man dong, di ni ko madani man lumang style na. Si lumang style. Lumang style gyapon. Basing ka na ka mapansak ka sa bangag sa muligid diri. Masampak ko sa bangag sa ligid. Oh. Kabaw, baka mong isyo. Ayo, sir. Ayo, sir. Storyahon tarik tarong, sir. Kaya wala mong kaya katag sa kuha, impound. Yung saon ko man ni sir, nga wala man yung motor lain, kini naman lang dyan nabilin. Asus, boss. Ayaw na, kada siya, impound din na guna. Bilin na, Dre. Bilin na daw kapag istorya, baka di pa mo dyan. Uy, hindi naman. Asus, hindi naman mo. Karang style na dyan po na. Karang style. Di, lagi ibutan na impound na impound. Di parking, kayo para mahumanta. Di na parking. Parking inon. Parking, Dre. Drive kag motor, hinirman nimo yung ibaktas-baktas gini mo katik-atik. Dito, uli na dito magbaktas na mamayat ka. Di na madagang yo kinahiyuan niyo. Ayo, di na dito. Ano ka droy? Patay itong mila aning kintanga ba. Taon ako ni. Diretso lang ko kuli sa balay. Di na ko motawag niya. Ay, hapon na gyud, brag. Kailangan na gyud ko muli. Bili na lang ako ng motor. Ipakuha na lang ako ng patrol, barangay patrol. Dito na ni karga. Yawa motor ay. Patay kong kuya, ani ang motor ba? Gani harap to, mahapon lapit na mong gabi eh. Mas Kamil, ang motor ba? Wapa na balik, hirma sa barkada. Katong bagong palit? Oh, patay ka, kuya ni mo to. Ang di ko to. Gali no, patay kong kuya to. Sundalo ba itong kuya? Nah, patay, di ko kauli itong buhi. Pag-ubit ang issue yung kuya. Tabangi ko ba? Kay mas naunsa na to ba? Ay, may hapon. Napres milal rin ay. Kumusta ba itong bagong pinalit na ako ng motor? Sa uli, ano? Hirma sa barkada. Pre! Nadakpan ang motor, pre. Uy! May ikaw mo itong dakpan ako? Dakpan mo yan? Mo ni. Ako atong motor ya. Ako atong motor. Asa na kanurong motor? Tama sa City Hall. Ano ko ilapot?